sa panahon ng latest news. Daron sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlaw nga Biyernes. Maayong adlawng Biyernes usab si Ariel ug sa ato ang mga sukintik paminaw ug mao ni ato ang latest weather update. Ang habagat o southwest monsoon mao'y weather system nga padayong nakaapekto sa ato ang nasod. Wala tay gi-monitor nga LPA sud sa ato ang Philippine Area of Responsibility apan diha sa gawas nga bahin natay duha ka LPA nga gi-monitor. Una ni ang kanhing bagyong si Bising nga karon usa na lamang ka remnant low pressure area nahimutang ni habagatan nga bahin sa China around 750 kilometers west northwest sa Itbayat, Batanes. Kaduha nga LPA nahimutang ni far east o 2,035 kilometers east northeast usab sa may extreme northern Luzon. Taas ang tsansa nini nga mamahimong bagyo apan kining duha ka LPA ubos ra ang tsansa dili ra ni makasud sa ato ang Philippine Area of Responsibility o PAR. Apan makapakusog ni sa ato ang hanging habagat o southwest monsoon. Musod sa 24 oras ang tibuok Kabisayaan lapit na ang probinsya sa Sugbo makasinati ta aning medyo mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan ug nagpabiling ta sa aton tsansa ani mga katag-katag nga hinay nito sa kasarangan ug na okasyon gihapon nga kusog na mga pagulan. Sagad masa natin ni especially diri sa Central Visayas late morning o sa early afternoon ngadto na sa gabi atong mga pagulan karong adlaw for at least in the next 3 days nakita nato nga susamang senaryo apil na karong weekend makasinati ta og susamang timpo sa panahon taas atong tsansa sa mga pagulan mo nagyapon ning hulga ani posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta labi na kung makasinati pagbalik ani kusog ug mga bagdugay na mga pagulan. Karong mga orasa wala tay nakita na mga pagulan diri sa Central Visayas. Hinay nga to sa kasarangan nga hangin na magpasulabi sa tibuok Kabisayaan nga gikan sa habagatan ngadto na sa habagatan kasadpan ug atong kadagatan na dunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Wala ra tay giisa nga gale warning. Sa Cebu atong dagat motaob ni sa alas 10:48 sa buntag ginagilawmon nga 1.8 meters ug mohunas sa alas 6:28 niyang gabi inigimabon nga negative 0.2 meters. Ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius ug atong haring adlaw mo nisubang sa alas 5:29 sa buntag ug mosulok ni sa alas 6:10 sa hapon. Ug matong latest diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kayo Sir Joseph. Mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Happy weekend ka natong tanan. Welcome sir, happy weekend. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes pizza 11 bulan sa Hulyo tuig 2025. Ang atong weather update kung dagan sa kahimtang sa panahon pinagi ni Sir Joseph Merlas nga naghatod sa atong kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes. Salamat kayo ni Sir Joseph Merlas og mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Sa news sa kabuntag